cross o panguros. Tawag sa susunod itong ublong. Usag yapon kini kadisiplina diya sa atong simbahan. Nagisaway. Gidaot kay kining krus kung panguros. Kay kadto ko nung gibitay sa krus. Mo kato ang salawayon o mapaulaw. Mo kato nga kining krus usa sa pag yupit o pagdaot sa atong isip Ginoo kay dito man gi. Pero katong miskutan diya sa pagtulunan sa Katoliko ang krus usa kini kagahom o kaluwasan ana nato. Usa ipatinaw pa pagaya sa tuigson o kung sa ang krus panguros. Okay, daghang salamat atong igsoon nga MC karon nga puna. So may hapon kaninyong tanan mga kaigsunan ko ni Kristo dinhi sa Barangay Lumpia. So ani ana usab ang inyong ubos nga alagad sa simbahan nga mapaubsanon nga magsangyaw sa itong atubangan karon aron sa pagtuman siyang sugo nga manglakaw kita og isangyaw ang maayong balita. So mga igsoon, ang tema nga akong isangyaw karon nga puna mao ang krus ug panguros. Unsa diay kini kay importante mga igsoon kay ginasumpak mag-usab kini sa atong mga kaigsuonan nga mga protestante o mga born again Christian denominations. Ug sa una nilang pagsupak daw matod pa sa atong igsoon nga mga dili katoliko nga ang cross daw tinunglo busa sayop kayo daw kining atong pagtahod sa cross o pagpanguros kay si Kristo gilansang sa cross ug tinunglo ang gipatay sa kahoy nga ato daw mabasa sumala sa Galacia 3:13. Ang tanan gipamarkahan diha sa tuong kamot sa agtang busa kining panguros timaan sa mapintas nga mananap sumala kayo daw sa pinadayag 13:16 nga nag-ingon gipugos sa mananap nga mapatikan ang tanang tao inila o pili inila dato o kabos ulipon o pili ulipon diya sa tuo nilang kamot o agtang. Mao kini ang ilang pasangil mga igsuon o sa ilang mga pagsupak ato kining hatagan o katinawan sumao kini ang atong tubag. Mga igsuon alang sa mga nagalaglag ang kaasuyan sa cross binuang apan kanatong giluwas gahom kini sa Dios sumala sa unang Korinto 1 ngadto sa 18 ug kining maong gahom dili mawagtang sa kamatayon dito sa cross nga atong mabasa sa unang Korinto 1 ngadto sa 17 kay sumala pa sa mga taga-Efeso kapitulo 2 bersikulo 16 pinaagi sa iyang kamatayon sa cross giniusa kita niya diha sa usa ka lawas o gipasiguli ngadto sa Dios ug sa ingon ni ana gitapos niya ang pagtinumutay ug sa mga taga Pilipos kapitulo 3 bersikulo 18 dunay daghan nga nagkinabuhi sukwahi sa katuyuan sa kamatayon ni Kristo sa cross busa nagpasabot mga igsoon nga ang cross pagtulunan gayud ni Kristo. So sayop tong ilang pasangil kay ang ngalan ni Kristo ug ang ngalan sa Amahan nasulat sa ilang agtang. Ang nating karnero ug mga tinubos sumala sa pinadayag 14:1 ug sa Ezekiel kapitulo 9 bersikulo 4 ang atong Ginoo nagsugo sa iyang sinugo nga libuton ang syudad sa Jerusalem ug butangan ug patik. Sumao kining cross ang tanang ang agtang sa tanan nga nag-uol o nag-agulo tungod sa hilabihan nga kangilad sa mga buhat nga gihimo sa mga lumulupyo niini. Ang patik mga igsoon nga gimension dinhi mao kining cross aron pagluwas sa mga katawhan sa Dios sumala sa Ezekiel 9:6. Mga igsoon ang gipasabot dinhi sa pinadayag kapitulo 13 bersikulo 16 ang gipamarka dinhi mao ang ngalan sa mananap nga mapintas or sa English mao kining gitawag og mark of the beast nga atong mabasa sumala sa pinadayag
Kapitulo 13, versikulo 17 ngadto sa 18 nga nag-ingon, walay makapamalit bisan unsa gawas ni adtong may patik sa ngalan sa mananap o sa numero nga simbolo sa maong ngalan, kay ang numero niini 666. Busa dili gayud cross ang maong patik mga igsoon, kay ang 666 numero sa mananap o dili ang cross sa atong Ginoong Kristo, kay naluwas man kita sa dugo ni Kristo dito sa cross. Ug ang tubag sa ikaduha nilang pagsupak mga igsoon mao ang panguros og sign of the cross. Nag-ingon usab sila mga igsoon nga kanang pagpanguros kung timaan sa cross o sa lamang daw kini kabuhat-buhat sa mga Katoliko, dili kini daw mabasa sa Biblia ug ang kahulugan niini busa sayop kayo daw ang pagpanguros. So mga igsoon, sanglit ang cross gahom or simbolo man sa kamatayon sa atong Ginoong Kristo. Ang pagpanguros mao usab para kanatong mga Katoliko, dili gayud buhat-buhat ang pagpanguros, kay biblikal or mabasa man gayud kini sa Mateo kapitulo 28 versikulo 19 nga mao ang timaan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo, nga mao ang Santisima Trinidad. Timaan kini sa tulo ka persona nga balaan, kay wala man kita nanguros nga mga Katoliko sa persona nga dili balaan. Wala man kita manguros mga Katoliko nga miingon kita sa ngalan sa Amahan ni Satanas, sa anak sa Diablo o sa Espiritu Tonto. Ining tulo dili balaan. Busa kay balaan man ang tulo ka personas nga gigamit sa pagpanguros, mao ang Amahan, Anak ug Espiritu Santo. So wala diay kita misupak sa pagtulon-an, kay ang tulo ka persona nga gigamit sa pagpanguros mao man ang atong Dios nga usara, sumala sa unang Juan kapitulo 5 versikulo 7. ug ang cross o panguros timaan kini nga kita iya na ni Kristo, kita mga Kristiyanos o mga mutuuhon kang Kristo na atong mabasa ang pulong timaan sa mga taga-Episo kapitulo 1 versikulo 13. So klaro o tinaw kaayo mga igsoon nga dili kayo tinuod ang ilang pasangin sa atong mga kaigsoonang pastor nga 666 daw ang cross o panguros. Dako kayo kanang bakak nga pasangil mga igsoon. Busa si Kristo miingon sa iyang mga tinunan sa Mateo kapitulo 16 versikulo 24. Busa kun usa ka tawo buot mahimong akong tinunan, kinahanglan nga dili siya magtuman sa iyang kaugalingon, pas-ano niya ang cross ug mosunod siya kanako. Ug ang usa ka timailhan or ilhanan nga ang usa ka mamulong or shepherd iya sa Dios kung aduna siya'y pagpamati sa tingog sa atong Ginoo, kay nakailaman ang Ginoo kaniya o nagsunod kini kaniya, sumala sa Juan kapitulo 10 versikulo 27. So sa ato pa mga igsoon, ang shepherd sa atong Ginoo mamati o musunod sa iyang suko. Pero ang atong mga kaigsoonang protestante o mga pastor, wala kayo'y pagpamati kung pagsunod, kay ang ilang trabaho pagsulti o bakak o pagpangilad sa mga inosenteng Katoliko aron makakuha og dugang membro aron daghan silang makolekta nga 10% ug mao kini ang ilang gisunod mga igsoon. So ang pangutana, nganong atakihon man sa mga pastor sa laing sikta ang cross? So ang tubag, tungod kay mahadlok ang yawa makakita sa cross sa atong Ginoong Kristo. So kay mahadlok man diay ang yawa makakita sa cross sa atong Ginoong Kristo, so nagpasabot nga ang simbahan sa yawa walay cross nga makita. So karon ang pangutana, unsa man kining mga simbahana nga walay makita nga cross sa atong Ginoong Kristo? So ang tubag, walay lain mga igsoon ang simbahan sa mga pastor sama sa Iglesia ni Kristo o uban pa mga piki nga simbahan walay nakadisplay nga cross sa ilang simbahan, kay mahadlok ang yawa makakita sa cross sa atong Ginoong Kristo. So kay atakihon man sa mga pastor ang cross, kauban siguro sila sa yawa, kay mahadlok man ang yawa makakita sa cross sa atong Ginoong Kristo. So ang ikaduha nga pangutana, nganong ang ubang sikta dili man manguros?
So ang atong tubag, tungod kay dili sila mutuo sa tulo ka persona, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Ug kining tulo o sara, dunay uban mutuo mga igsoon apan dili sila manguros. Kay nganuman allergy ang mga pastor niini mga igsoon. Kay ang pagpanguros usa kini kahamubo nga pag-ampo ug usa kini katimaan sa pagkabanhaw sa atong Ginoong Kristo. Kay simbolo man kini sa kadaugan batok sa yawa. Kay gahom kini sa Dios sumala sa unang Korinto kapitulo 1 bersikulo 18. Usa sumala sa Santiago 4:7 nag-ingon dinhi ang Ginoo nga pag masinugtanon kamo sa Dios sukli ninyo ang yawa nga mudagan siya. Kay sumala pa sa mga taga-Epeso kapitulo 6 bersikulo 12 kay wala kita makig-away batok sa dugo ug unod kundili batok sa mga daotang espirituhanong gahom o sa mga daotan nga nagmando niining kalibutan sa kangitngit. So mao nga kung atong nabantayan mga igsoon sa atong mga exorcist priest sama ni Father Darwin Gitgano naa sa iyang video, kung ato ka nang makita samtang nagdeliveran siya mga igsoon, ibutang niya ang balaan nga cross sa tao nga nayawaan ug dala sa pagsampit sa ngalan ni Hesus masakitan ang yawa ug magkurog sa kahadlok. Kay ang cross gahuman kini sa Dios sumala sa unang Korinto kapitulo 1 bersikulo 18. ug ang ikatulo nga pangutana, kanus ama nato angay gamiton ang pagpanguros mga igsoon. So mao kini ang atong tubag. Una, sa sinugdanan o katapusang pag-ampo. For example, kanang mga unta di ba manguros man kita. Sa dili pa kita mukaon agig pag-bless sa atong mga grasya nga atong nadawat. Dayon human kita manguros gyapon kita agig pag-ampo o pagpasalamat sa mga grasya nga atong nadawat. So ang ikaduha, kung mulabay kita simbahang Katoliko, isip pagtahod o pagsimba nato sa lawas ni Kristo sulod sa tabernakulo. So ang ikatulo, kung mulabay kita sa sementeryo, isip pag-ampo alang sa pahulay nga dayon sa mga kalag sa mga minatay. Ug ang ikaupat, kung dunay vigil o haya sa mga patay. Kung makalabay kita niini mga igsoon, labing maayo nga manguros kita. Ug ang ikalima, kung makalabay kita og ambulansya nga nagtagan aron ihatod ang usa ka pasyente sa balay tambalanan, isip pag-ampo alang sa iyang kaayo. So mao kani mga igsoon nga ang atong hinumduman kung kanusa nato angay nga gamiton ang pagpanguros. Kaya ang pagpanguros mga igsoon gigamit usab kini sa mga tawo nga inila or idolo alang sa usa ka rason sa ilang kadaugan. For example, niini mga igsoon, si Senator Boxing Champ Manny Pacquiao. Sa wala pa siya mibalhin sa born again mga igsoon, sa Katoliko pa siya, sa dili pa magsugod ang ilang boxing, mulhod una siya og mag-ampo sa boxing ring ug mag-sign og the cross. So usa kadto sa dakong rason nga kasagara sa iya mga kontra, iya gayud nga manak-out. Kay sa atong giingon kaganina mga igsoon nga ang cross gahom kini sa Dios ug ang pagpanguros imaan kini sa tulo ka persona, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Ug kining tulo o sara sumala sa unang Juan kapitulo 5 bersikulo 7. Ug mao kini ang balaang Dios nga anaa sa langit. Kay sa Catechism of the Catholic Church, paragraph number 599, ang kahulugan, ang kahalagahan ng cross, ang cross ay simbolo ng pag-ibig at paghahandog ni Hesus. So ang kaimportansya kuno sa cross mga igsoon, nagsimbolo daw kini sa gugma o pag-offer o pagsakripisyo ni Hesus dito sa cross. O sa Catechism of the Catholic Church, number 614, nag-ingon, ang cross ay simbolo ng pagkabuhay na maguli o resurrection. O sa CCC 618, ito ay nagpapakita ng pagkakaisa ng Diyos at tao. So nagpakita sa pagkaiusa sa Diyos o sa tao.
ug ang pagpanguros mga igsoon mauusab base sa Catechism of the Catholic Church paragraph number 630. Ang panguros ay simbolo ng pagkabuhay na maguli o resurrection. O sa CCC 633, ito ay nagpapakita ng pagkakaisa ng Diyos at tao. O sa CCC 636, ang panguros ay simbolo ng pag-asa o pagtitiwala. So mao kadto mga igsoon ang atong gamay nga pagpakinaw mahitungod sa krus ug panguros. Ug daghang salamat.